Okay, bueno, mga higala. Ato nang sugdan ang pagpadayon ng atong laing drama, laing hugna karon. Atong mahinumduman nga gibadlong si Lalat sa pulis sa prisuhan samtang si Diego gikilig nga naghandom intawon sa gisulti ni Lalat nga nag-care kunuhay sa putot nga lagom. Manya sa laing bahin usab, samtang mipauli si Takla sa ila dito sa squatters area, ingon nini ang nahitabo. Mga higala, niara na sumpay ni ngatong sugilanon, Bodbod og Bibingka. Langka man, Gian. Mao ba, Gian? Kaluoy intaon sa bata. O taon, Mama Simala. Ate Takla, ikaw na lang akong papa ug mama, pi. Oh. Unsa? Ikaw na lang papa ug mama, Gian. Buotan man ka. Di man ka mangaway bata. Di man nimo pasakitan, Gian. O, Gian. Tungod kay pinangga ti ka. Giisip na ti ka nga akong manghod. Akong igsuon. Akong anak. Salamat, Masimala. Salamat sa imong pagdawat ni Gian. Ingon po, Gian, ninyo. Salamat po. Hindi bata. Hala, hilak lagi mo nagkatawa. Hilak tawa po't ko, bi. Paspas na inuwi nunoy, aron makaabot tayo tas presuhan. Ayon sa may papas. Sa may napapas. Paspas ba? Ingon ko paspas. Sigurado ka ba yun yung imong gibuhat ba, Jigo? Ah, sigurado, Frasior, oy. Huh? Kinahanglan mapiyansahan na nakos Bogart ug tumano niya ang akong mga kondisyon, bebe. Asa kay maayong di na lang di mo piyansahan ba yun? Ay, di lagi mahims. Unsa ba di mahimsoy? Mahimugod? Aw? Kana pa imo nga naa sa presuhan, mabuhat nimo ang tanan nimong gustong palalot. Bitaw, no? Bisan pagbanguyab ka sa ila og kadlawon, sa di pa mo tugtugao kang mga manok. Lupik pa may hapon nimo. Di mo gusto nga akong gisulti? May punto ka. Oh. You have a point. Oh, mo na di ha. Uy. Ang langgam nga may nabajigaw. 816. 816. 16. Adik, adik, adik. Naghuwat ko sa kong 395. Di na gyud ay tingali to. Ah, tana, tana dayon. Tana, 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 dayon, oy. Ah, witik di. Wait, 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 wait. Sap, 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 sap. O sabay, sap, sap, oy. Paspas, god. Ah, pas, pas, ah. Ani, Apogart? Sige na, kaon na ining paborito nimong pagkaon. Ang sinupang pariring. Og niya pa yun. Tanawa. Ah! Ako pag yung ipagapinan og tinuwang o sa palinaw. Wow! W-O-O, my favorite! Ah, salamat sa imong pag-anilalat, may lam. Gidanang gigil mo sa akong mga paboritong pagkaon. Ikaw na ko na, Bogart. Love ko to ko. Ay, sisipain kita dyan. Ligaya ka habang buhay. Ah, ganahan ko! Eh. Doon lang tanoy. Lagi doon na lang ta. Pero, ngano maglagantos man taglakaw, bay jigaw? Naman yung kay kwarta niya, bay jigaw. Nagtipid ta, uy, magtipid ta. Ang sabi nagtipid. Uy. Oh. Tukoy, tukoy. Ala. Tukoy, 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 tukoy. Nakita ka sa tatokoy. Tokoy? Nakita na sa tay. Ha? Nakita na sa ba? Natural. Di ba tabuta? Buta na na yun. Tukoy, unsay tambag nimo sa mga trabante? Ay mong sing sapot-sapot sa trabahoan. Kay mong dugo mo saka, pero mong sweldo dili. Ako sa Tukoy. Tira! Nganong daot man kaayo ka? Bukog kong panit talang ka, Tukoy. Unsa may mo sekreto? Paningkamot og paninguha lang sa pagbisyo. Mo na akong sekreto. Buang, bangag sa ilong. Abi nimo. Wa pa gyud ko'y tuog karon. Kaluoy nimo, Bogart, my love, uy. Kung mahimo pa lang ako'y magpapriso para nimo. Kibuhat ko na na. Oh, uy, mao ba? Lalat, my love. Aha, Bogart. Ingon ta ka ni anak ka, love. Pero, nganong wa pa mas Jigo? Dili ka niya tumanon ang iyang giingon nga piyansahan ko. Oh, Bogart. Ngano kahang wa siya? Hain na ka to siya, no? Misaad siya nga moanhi karon. Nandito na ako. Ah, uy. Oh. I'm back. Oh, uy. Jigo! Oh, you're my angel, Jigo! Ah, Jaco! You're my devil, Bugart. Usa! Pagtarong lang imong sultihan, Jigo, ha? Bitaw, Jaco. Dili taon di mo yung akong Bogart, my love, uy. Basig na! Suko ka. Ah, uy. Ah, uli lang ko, eh. Ah, na, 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 na. Ay, ay, Di ay. lang tika pasyan. Sige na. Bye. Ay, Bye. na, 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 ay. Ay, ayaw, ha? Ay, ayaw lang ka, Jigo, ha? Joke ra tong ako, joke ra. Bitaw. Joke ra tong iya, Chico. Oh, salamat taon nga ni anak ka, Chico. Nabalaka na ba yagid kahit ko nimo? Nabalaka na ka nako? Meaning, you care for me? Aha! Yes, Chico. Ah, Ay, ganahan ko, anak. I like it. Aha. Chico? Da, Ah, ani. da, Ano? da na ba nimong parapiansa ni Bogart? Na, yes! Ah, salamat, Chico. Apagaksa ko nimo. Ah, uy, eh. Uy. Ah. Ah, kining. Ayaw palabi. Ayaw ko gaksa. Daghang tao kay. Ah, Mahiya tagidig ako. Mahiya tagidig ko. Mauwaw ko. Ah. Nagtanaw na to ang kapulisan ug ang mga binilanggo. Abi pa lang isiboy ko. Ayun. Pagilas ini ko tuta. Nagkalakom lang ang agi ani niya. Di ay mao, di ay ka. Unsa imong gisulti, Lalat? Ingon ko nga, kwapo kay ka sa imong gisulobran nga t-shirt nga, law-law niya. Ah, nagpurol pa yun. Ay no, nasayod ko. Aw, di ay? Sige na, Jigo. Piyansahin ako. Ayaw pa, Jigo! Oh, uy. Bay Nunoy. Ayaw paati ka ning duha? Ayaw piyansahin ni Burgahoy nga dako by Jigo? Oh, uy. Unsa? Pakulata ka, Nunoy. Bitaw, joke lang. Awa na ko diha, Nunoy. Tamukloy kang tako, samok-samok ka lang. Uy. Ah, nagbinaboy, Bing. Sige na, Jigo, piyansahin na taon ko. Piyansahin ako. Oh, pero ayaw kalimot sa akong mga kondisyon, Bugart. Pwede na kong manguyab niya, og dili ko nimo hilabtan. Me the best man, wentang duha. Okay, patik. Gitik! Yes! Oh! Layar ako! Layar ako! Oh, presko sa Ka akin. na, Bogart. Ah, Wow! Ilak man ka by Jigo. Gamay na nabilin sa akong kwarta. Tuara, Tagam. Ah, sige, Jigo ha. Ay, salamat ha. Butaan, pikpikong naong. Butaan kay ka. Lilibre mo. Ah, tana, Lalat, my love. Tana! Tuwa na sila ba, Jigo? Gibiyaan ka lang sa dakong kasayon. Wa pa kayo mapasalamat si Lalat nimo. Bitaw, no? Ay, tsapira ka na, Jigo. Batiyan yung naong ni mo muhilag pa. Asa man ta? Ah, let's have some fun. Unsa? Maglingaw-lingaw ta. Bisag as ka maingon. Joyride ta! Pwede sa Maxim. Ah? O ka angkas Uy. o move it. Tangang sa ilong. Budbud mo! Budbud mo diha! Lami na nga akong budbud, ha? Sinaw pag yun. Budbud mo diha. Lami sa niya akong budbud. Ah. Tampo ko kahi. Oh, busok pa yung kayo. Budbud! Budbud mo diha! Tuod di bajigaw. Hulong sa tabay, Jigaw. Ngano man? Nako'y sulti nimo. Unsa man? May nadawat eh kong suwat, bay Jigaw. Gikan sa kong lulubutoy. Ha? Mao ba? Motong wa ko makasunod ayon nimo sa suod sa presinto sa kapulisan. Kay gisugat kong kartero. Uy, unsa may uno sa suwat, bay? Basaha dayon. Ah, kaniyat, ha, kay akong ablihan eh. Ablihan ako. Aha. Pinangga kong Nonoy liwat di Damukloy. Ako na, ako ni, ako gini. Pinangga kong Lolo Butoy. Apir bay. Apir, apir. Si basaha dayon. Ah, oh. Basa. Apir sabi. Eh, manaong di ko ng apir mo ron. Mapatay ka. Ah, tiwason na kong basa, ha? Ha, bajigaw? Kung nabasa nimo ning akong suwat, nagpasabot nga. Tiwasa bay nunoy. Unsa, unsa, uy, unsa bay nunoy? Hila ka man, God. Ngano ka? Bay nunoy, bay nunoy. Samot. Ngano ka, uy? Na. Kadugang-dugang ni konsumo nunoy. Uy. Di ko kamao mabasag in English. Bangas ka, karaan. Yes, kalami sa kinabuhing gawas nun. Mao cute. Mong ayaw na gyud pagbuhat og dautan ha. I'm free! Free as a bird! Oh, bird! Ang langgamay na ka na. Oh, uy! Oh, sabay pa na to. Ikang langgama ah. 6, 7, 5, 6, 7. Adik, adik, adik. Unsa ko do? Uy, uy, ya, nagyayog numero. Una, milupad palayo. Sabay pa Yaw yaw man gyud to siya og numero kanunay uy. Ah, sag ditong nagama to. Ang atong kaugalingon. Uy, atong atimanon karon. Ganahan ko ana. I-date karon. Asa man? Ma-surprise karon. Lalat. Promise! Ay! Tumanag ko kaliko. Presko na kayo nga akong feelings. Humanapot ko liko ate. Ah, wa pa ganit ka Humana, masabon ni. Sapon pa di ay Gian? Lugdan pa gyud. Aron mawa ng tagiptip sa akong pinanggang manghod nga si Gian. Yay! Gian na ana sister. Nganong di ka man ka maumubasa, Nonoy? Unsam di ng swata, ininsik. Inilis maguning unod siyang sungat, 25. Eh, bebe, ako'y basa, be. Ah, Mauna, kay paeskwelahon, mamyabas man hinuon. Dili, uy. Unsa man di ay? Magtilad man kog lumboy. Mao di ang nagmamang imong baba. Dawata 25. Bebe, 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 basahon ko na ha. Ah, How are you, Nonoy, my grandson? Unsa man ang grandson? Tansan? Tansan na siya o simento? Dili, pasabot ana apo. Apo? Ah, apo. Apo masad ko. Kay, lolo man ako siya. Ah, sige. Padayon ba, Jigaw? When I was young, I listened to the radio. Uy, kanta man na ba, Jigaw? Oh, kanta bitaw. When I was young, I'd listen to the radio, waiting for my favorite songs. When they played, I'd sing along, made me smile. Kanta lagi, gina lagi ba, Jigaw? Bangas ka? Kanta tuod nida. Wala ba'y unod sa suwat ni Lolo Butoy? Kadiyot, oy. Niay sumpay nga binisaya la. Ah, na, ade. Kana. Makasabot na gyud ko, ana. Apel, medyo gabi. Apel. Ay, lagtos ka, maigo itong naong. Sige. Padayon na sa pagbasa by Jigaw. Okay niya, ha? Nunoy apo ko. Ako na. Kung madawat nimo ning maong suwat, nga, Oh, sige. Basa, bay. Basa pa ba, Jigaw? Ikulbaan ko, bay. Murag dunay daw tang sumpay. Bitaw no ba, Jigaw? Murag, ala, kita naman ko ning salidahas Betamax. Kalaan sa dimo, oy. Ingdang sini. Pero di lang ko ni ipadayon sa pagbasa. O, padayon na ba, Jigaw? Aron ba mahibaw ta kung unsay unod sa suwat? Gikulbaan ko. Pero, okay, niya. Akong balikon. Oh. Kung nadawat nimo ning maong suwat, nagpasabot nga, Nga. Kamao kang mubasa. Uswa. Bangag sa ilong. Uy, klaro ning imong lolo Butoy, oy. Pagka LPG. Basa pa ba'y basa? Oh, kini ah. Nonoy apo ko, naghingutas na ko. Maglisod na ko sa pagginhawa. Ginoo ko. Hilom, hilom, hilom. Hilom una kay tiwason ako pagbasa. Oh. Gamay na lang ni. Sige. Padayon ba, Jigaw? Kay duhar man ming managsuon sa amahan sa papa nimo. Dakog utang nako. Unya ikaw ra may anak. Palihog tarungas paghipos ang patay kong lawas kay hapit nako matigbak. Tuara! Pirma na lang sa wati ang kuwang aron madigbol ako. Oh, mo pirma dahil wati ba, Jigaw? Ambot lang nimo oy. Sige. Padayon sa pagbasa ba, Jigaw? Kanimo nagmahal og naningil. Oh. Lolo Butoy. Huh? Himatyo na? Naningil pag yun sa utang? Hasta si Pata kay ning imong Lolo Butoy oy. Pagka LPG, labaw panggalot. Uy, nagpagwapa man ang akong anak. Ah. Mulakaw ka. O, masimala. Magpalit kog mga bisti nato, ma. Daghan ka di ay kwarta. Ni ama o. Dawata ni o. Kwarta na sa. Kadaghan gud ini. Hipusa na, ma, ha. Maayo na kaayo na. Aron doon natin makuot sa atong mga panginahanglan. Eh, kadiyot ragod. Ngano, ma? Diin ka man diin kwarta, ha? Oh. Ha? Gikan ba ni sa daotang buhat takla? Oh. Masimala. Anak, bisan og pobre kita. Pero wa gid ko magtudlo nimo nga magbuhat og dautan. Kanunay ko ka nangisilsil sa imong alimpatakan, takla. Nasayod ko, ma. Ah, gikan sa tinarong ang maong kwarta, ma. Hinaguan na nako. Nalimot ka? Doble na ang akong trabaho karon. Gawas nga ni trabaho ko sa amo na kong insik isip sales lady, may lain pa gyud kong trabaho. Unsa man ang trabaho ah? Ha? Unsang klasiha sa trabaho? Ha, takla? Trabahong tinarong magod. Ah, sige lang, ma. Ayaw ka balakan ako. Ah, sige, arin ako, ma, ha? Oh. Takla! Takla! Wa na maminaw nako ang akong anak. Oh. Unsa man ka di ay ikaduhan niyang trabaho? Unsa man ka? Sorry, Mama Simala. Dili ti ka mahimong tuganan. Kay nakasiguro ko mobabag gyud ka. Og imo kong paundangon sa bar. Butang nga dili ko makatugot, ma. Kay diha ko magsalik para ipalit imo og tampal. Para abang sabay. Ingon man ang tanan natong panginahanglan. Takla! Hala, sinutok mo ang papa ni Gian. Oh, nisunod siya nako. Eh! Ug hupok na sad. Pupadayon ko sa paglakaw. Paglakaw ay insulti ka nimo. Dili lang ako sa doon. Tungod kay dautan siya. Bahala siya. Paspasan ko ang akong paglakaw. Abaw, bayan na bungol ba? Eh! Takla! Eh! Dagan ko be! Awag! Ha! Naubol ko sa dayapir pa yun! Salbakuta! Yuhu! Enjoy ka ba, Lalat? Sobra pa sa enjoy. Basta ikaw ako, ikaw ba, check, oh? Soliton tikining baong kagabion. Let's the light the morning! Oh, tawa lagi ka. Next morning the night, oy. Ah, parehas na. Basta na yung night o morning, maura na! Ikaw ang bahala. Oh, wait. Oh, Ano ni, oy? Action mo. Oh. Yung ano ni, oy? Action ko kagkabala ka. Ana, tuwa. Mihunong yun. Matayng makina. Angag sa ilong. Panaragbalik. Ah, kadit. Ikarang ko ni. Ah, up. Wag sila. Wag yun buwan dere. Oo, sabra ko. Ang kailangan akong kabuhi. Paya di mo, uy, paya di mo niya. Tas sitwasyon nga, napagngan talain sa mo una-una. Ngano gani na? Ha, kadit, abrihan ko ni. Abrihan ko tubangan. Oh. Uy, uyugon, be. No, wag yun. Bangan siya ilong! Ha? Ngano? Wala gasolina! Ang bangag sa ilong. Ay! Unsa to, Mama Rimar? Dili o nagkamusayaw ron. Dahon. Ngano man? Na naman siya si Mr. Tabian. Ang insik ka negosyanteng amang. Oh. Onya, ma'am. Oh, dahon. Same as usual. I-table ka niya sa VIP room. Oh. Basta dili lang ko niya binastusan. Okay ra gyud. Kamoy mag-igwa. Dahon. Uy, si Bajigo ka nag naslantay lams punuan sa tambis. Naginuktok man. Doolo na ako, be. Uy. Inuktok man ng amigo na kung tunay. Okay. Kaya ko saumon sa imong panghupaw 25. Kalahom ko na to. Eh, palabis pag panghupaw kay makaupaw ba na? Sa ba diha, naibahubig kang upaw ng tadaan. Ah, kasi ka manggurog panghupaw. Mauna. Kasi may gihuna-huna nimo diha ba? Kasi imong ginugtukan? Ang babae nga sukad kaniadto natingban daan sa akong gugma. Iring. Ulalat. Kanus apa man ti ka maangkon sa hingpit. Uy, mura magkagirong upaw nga nagpaghot sa buwan ba, Jigaw? Mahal kita. Huh? Pagkat mahal kita. Iniisip nila ay hindi mahalaga. Mahal kita maging sino ka man. Uy, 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 uy. Uy, uy. Kaloob yan mo, anong nisuka man ka? Uy, nisuka ka, uy. Ikaw rin nagingon sino ka man. Ay, anak ka, kanta ka, sino ka man. Ah, butlan mo, oy, oy. Uy, Uy, hala, hala. si Tukoy. Hala, naglaroy-laroy paning laom ng kagabion. Hala. Tawagon ako. Basin pag makuha-kuha aning kabugat sa kong debate. Ah, sige, sige, tawag ka tayong Benjigaw. Tukoy, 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 tukoy! Tukoy, tukoy! Tika, Putana na yun. Tara na yun. Kung ikay presidente sa Pilipinas, Tukoy, unsay imong buhaton? Ipapresa ko ang tanan nga mga korap sa kongreso aron ako na rin korap. Panggang sa ilong. Bitaw aron walay kompetensya, no? Ako na san, ha? Matanak ko. Ite, ikaw ba yun? Tukoy, tukoy, tukoy. Nganong karong panahon na, tukoy. Sige na magbaha ang Pilipinas. Ang gikaon man sa mga buhaya ang flood control project. Pangutana pa kay kondisyon kay pangutana niya. Ah, wala ko'y pangutana, Tukoy. Ah, ako sa, wala. Ah, shout out na lang ko. Sige, shout out niya. Shout out sa mga laking tapunan. Paningkamot mo eh, dili sige pamayot. Ni-upgrade sa Tukoy. Oh, may shout out, oh. Bangag sa ilong. Ilong sa bangag. Ni anak ko sud sa VIP room. May kitunol man si Mr. Tabian nga negosyanteng insik nga amang nako. Apil nga may suwat kini. Ah, akong basahon, bi. Sorry, takla, sa akong gibuhat sa una. Nangayo sig pasaylo nako. Gipa pa niya. Og misin niya siya nga mag-video kay na lang mi. Maayo hinuon. Thank you, Lord. Nabutan ang amang. Oh, ma. Mata na di ay ka? Ako na lang tiwas, anak na. Ah, sige ma, kay magpalit kog lamas. Kurot naman di atong Bombay ug ahos, ma, uy. Ah, sige, ako na'y bahala dito. Sige, ma. Kadita kay ko, ma, ha? Ana lang ko sa ilang nang babing magpalit og lamas, ma. Hapit na rin malata ang karne. Nang sinala. Uy, Gian, nagmata ka na di ay inday. Dali, dali, mangaon na kita. Asa di ay ako ati takla. Ngita Gian niya. Ah, may gipalit lang nga lamas, inday. Mubalik ra kadto. Dali, pamainit una. Niya may puto og sikwate. Gutom na Gian. Sige, kaon Gian. Napalitan ako ang lamas nga akong gikinahanglan para sa akong lutuon. Nasad sinoy-tok mo. Sa iyo pagani, nangita na sag-away. Barumbagog yung tawhana, uy. Hey! Oh. Ikaw, takla! Nakitaan ko niya. Wata ko niya! Wata kay budol ko nimo! Wata ko! Ah, nagdali ko nitok mo. Hey! Balik! Balik ka na! Bahala ka na. Ay! Dili ko makigsulti nimo. Dili gyud angay si Gian sa iyang poder. Daotan siya. Huh. Nganong to naman gyud mga amahan nga tig-a og kasing-kasing? Mamunog og anak. Wow! Niya na kita sa syudad. Maya ni kay poltang taning motors gasolina. Natural. Ako ko'y nagpagasolina, ana. Ikaw pa to, 50 ra. Si Wiwin, si Wiwin. Kay, di naman kita sa syudad. Palanaw tag sini. Hindi ka lalat, my love. Ah, kasweet niyo mo, Bogart, my love. Kaniyot, tirang nakakamay kwarta. Ha? Nga naman. Ako sa may bayad na to sinihan kung wakay kwarta. Bungot! Bangag sa ilong ni mo, Bogart. Niyan kita sinihan. Aming kwarta. Kay ipalit na tog ticket. Ah, kadiyot lang. Ah, niya sa kong bra. Uy, ya, Akong bra. gipalugpitan. Kuutan be, ambi be. Ah, ay, ni, ah. Ah, uy, seafoods. Hoy, Bogart. Unsa man ka? Kiyat-kiyat ka manggod ng chick sa unahan. Unsa man? Uyab na nimo? Tubag! Dili. No, dili. Huh. Pantay man bitaw ka? Masakpan ta gani ka? Unsaon Na! ko nimo? Unsaon ko nimo? Putlan ta kasi mong tumoy. Wangan sa ilong! Unsa ba jigo? Mga ranatang lalat sa ila? O, Nonoy. Karong gabi eh, nakasiguro kong si Lalat. Humot kong Lalat. Ha, haranaan na to siya. Unyang naas Bogart. Usaho na lang. Ha, di na ko mahadlok niya. Kay nagsabot na may mga walay hilabtan na eh. Di na siya manghilabot ako. Oh, may lalagi mo tuman siya sabot lagi ba jigo? Me the best man win. Unya kulatao na sab kang Bogart. Way hilakay. Mga matay, mga matay. Uswa? Hala, ang langgam nga may na jigo? Huh? 7, 7, 8. Ah? Na, nagyaw-yaw na sa numero. Bangag sa ilong. Alright, diyan na ta sinyo. Di ba? Ah, inyo mo gini. Di mo ni mahita mong amo. Inyo gini. Gani, dinhi magagyan. Ang atong mga kaamigahan, mga kaigalaan. Kabantay ka? Kabantay, good. Ah, kina. Salamat. Abot na kita. Di kayang tingog, ha? Enjoy ka na. Enjoy ka ba sa tong lakaw? Nagtanaw-tanaw pa mga kus palipot. Mao ba? Oh yes, enjoy kaayo. Anya, sa man, lingaw ka sa salida sa sinehan. Dili. Ha? Huwag ka malingaw nga aksyon magitong salida, ha? No. Mas nalingaw mo kasi mong pagkuot-kuot style. Uy! La, pop, pop style. Ah, sige, baksin ko. Ay, kadiyat man na ako. Oo, mukiyod pa yun. Taman di ay. Ipaod pa maginoy. Ah, sige, arin ako. Oops! Uy, kadiyot. Asa man? Walay kiss? Ah, ugma na. Inighatag ni muna ako sa kwarta. Bogart sa doon. Sige, bye! Oh. Hoy! Ah, ayaw ba? Namilit pa sa kung ba ang pas nga nakabkab sa ligid sa motor ni Bogart. Uy, di palang love ay. Kay kyungkos nitong bugan. Ay, sud na lang kus bahay, uy. Lukaan na ko ay. Matulog na ko. Unsa ron? Lilion ko ganis bintana, bi. Kung nasayod ka pa lang. Kena, bilang yun. Sa gugmang gibati ko. Bunal kipit ikaw. Nga sa dugay ng gitaguan. Kanta kipit ikaw. Alang dagyud kanimo. Ngayanal kabigwa. Ambot ngano man. Nindot kayo ba ikaw? Maoy naghari ning galamhan. Kumbate General Pichikaw. Ayaw na ako paantusan. Sige, sige pa. Wata na ining gugma. Andot ang kanta Pichikaw. Wata na kining gugma. Wow! Kini na sa akong feeling nga imong giharanahan, Diego. Mahimo bang makadayon humot kong lalat? Oh, dayon milat. Dali! Kadiyon pa! Amoy kulay! Patay ba ikaw? Kulatahan na siya kayo meron ba ikaw? Dipin sa hindaan ni mong naong ba ikaw? Wadaot ay mong face nga maigo niya sa kumo ni Bugart. Eps, eps, eps. Ayaw kalimot atong sabot, ha? Di ko nimo dapatan. Kay di man bitaw. Ay, kana. Salamat ka maom ka mutuman og sabot, Bugart. Ibalik man lagi ko. Naflatan ko sa motor. Og timing, nga sa akong pagbalik, nagharana din yung putot nga lagom. Uban sa baboy nga nabukloy. LPG. O si LPG? Labaw panggalot. Oh, oy. Tanang ba ikaw? Manipata ta din ba ikaw? Uli na ta ba ikaw? No, no. Ayaw ba'y nonoy? Mamisita tang lalat. Dali, manudat na silang balay. Ipadayon na ta. Ha? Ops, ops! Ah, kanito na, kanito na. Ayaw na pagsuot, ayaw na pagsuot. Nga naman. Wa pa mahuman ang harana. Unsay? Haranahan sa Blacos Lalat! Unsa? Og kung kinsay mo daog og magustuhan ni Lalat, mao'y iyang padayonon. Suwa! Sige, kauyan ko, ana! Yay! Hala, pila! Ah, kadiyot. Okay, wa na misangit sa kong tutunlan. Kini, mukanta ko. Oops, okay, go. May tulo ka itik nga nakita ko, gagmay dagko, pakiay kiay, ang usa sa tulo may balhibo sa lubot, pakiay kiay, kwak kwak kwak. Pangaranan ni Bugart. Kanta matos mga bata in taon, oy! Unya, so, talaga. Di man! Unya karon kinsa may padayonon ni Mulat? Kinsa man? Klaro na lang nga kaming bajigaw. Wa man ti klaro ang kantang Bugart. Ah, wait, wait. Ang akong pilion mao si Tatara! Tara, tara! Ta-ta-ta-ta-ta-tang! Si Bogart! Ay, bangod sa ilong ni mo, Bugart! Yes! Ubay-ubay kining napalit na ako sa ukay-ukay da. Malipay gid si Mama si Mala ini. Ug ang akong manghod nga si Gian. Hala? 8:00 ng diskabi. Yay, nalipat man kus oras. Saon nga nalingaw ko pangukay kod. Magdali ko. Musakay dayon ko jeep. Mohonong na ko. Ah, kaduol ra gyud sa akong gilakaw aron magpalit og posporo sa tindahan. Pero gikutasan man dayon ko. Ay, lisod gyud ning tiguang masakiton. Oy, si Tukoy maning ni apaingon. Ang iladong sipat og buang. Pero makatumong hinuon kong pangutan-on. Sag-asa man lang ning tawhana buto. Puta na! Puta na! Puta na na yun! Puta na na yun! Oo, sige, sige. Unsa ka importante ang asawa, Tukoy? Importante gyud kayo. Kay asawa ang ay pasalamatan. Ngano man? Kay sa panahon nga ang bana way problema, hatagan sa asawa. Ah, wa na ko'y pangutada. Kay ba ka? Nga unsa? Dili ra ka sa Pilipinas makakita og way kwarta, pero sige kahubog. Bitaw, no? Pero hisgot ka magPilipinas, koy. Mangutana kog balik. Gitira! Sa Pilipinas, adunay sakit sa panit. Kung dato, nganlan kinig skin disease. Kung pobre, unsa may nga niini, koy. Correct kong! Dali na, Bogart, oy. Unsa pa ba'y magipaabot, ha? Sweet na, Bogart, my love. Diego, my friend. Pasensya na po, ha? Unsaon naman nga, ako may gipili. Okay lang yun, ha? What am I, Hims? Unsaon naman? Bay Nonoy. It's me, it's me. Bay Nonoy. Ako'y gipili. Bay Jigaw! Binuang man eh. Doon naman eh, favoritism Bay Jigaw. Unsa? Huh. Sige, bye! Eh. Ah, ay, Bundak pang pultahan sa pagsira. Bay Jigaw? Binuang ng ila Bay Jigaw. Nindot kayong imong kanta niya. Ang midaog katong kanta nga, tulo ka itik. Hindi na ko palabok sa na! Ano mo guna? Hindi ko palabok sa hindi ko palabok! Unsay sunod nga mahitabo? Kana og daghan pa mga pangutana sa inyong hunahuna ang matubag sa inyong pagpadayon sa pagpaminaw ning magkiat lang nga sugilanon. Bonbon og Bibingka. Tagsulat og direktor OJ Kumpok Rakasa. Music Ray Arellano. Recording technician Lloyd Gabiana. Soundman Ricky Bangis Garing.